Kung gusto ka masuggested ang imong mga video pareha sa ako kani tan-aw ani nga video kay tudluan te ka unsaon. So without further ado, sulod intro. Usa sa pinakadako nga rason aron mo-grow ang imong YouTube channel mao ang masuggested ang imong mga videos. Kung masuggested ang imong mga videos, dako kaayog puruhan nga pag-upload nimo sunod, dagko lang gihapon og views kana nga mga video. Today, akong itudlo ang akong mga teknik base sa akong mga experience giunsa nako pagka-suggested ang akong mga videos. Listen carefully, watch this video and follow the steps nga akong ihatag aron na i-grow ang imong YouTube channel. Tip number 1, dominate in search. Kinahanglan nga mo rank jud ka sa search. Maybe at least top 5. Kung mag-rank man gud ka sa search, dako kaayo ang chances nga maka-generate kag mga views. Kay usually man gud ang tan-awon sa mga nag-search gyud kanang nag-top 5 or nag-top 10. Magpili ra na siya diha ug ahay iyahang lantawon. Kanang 11 paubos ana dili na kay tan-awon nila kay kapoy naman. So magpili gyud na sila sa top 10 diha kinahanglan makarga gyud ang imong mga videos diha sa top 10. Tip number 2 is avoid competition. Kung naggama kag videos nga saturated kaayo but pasabot kanang daghan kaayo kag competition ba, gamay kaayo imong chances nga mag-rank at least top 5 sa search. Now, unsaon man nimo pag-avoid og competition? Adto sa YouTube search, dayon pag-search didto sa imong gustong pangitaon. Observe the title and create video nga wala pa didto sa imong gipang pangita. Tungod kay gamay raman ka og competition ana nga topic, dako ang puruhan nga inig-search sa usa ka researcher diha sa YouTube, pop up ng imuhang video. So, ingon ana ka advantage kung nag-avoid kag competition. Tip number 3 is to dominate watch time. After nimo mag-rank sa search, kinahanglan imong mga audience magtan-aw gyud na sa imong mga video at least full gyud, humanon gyud niya. So daghan kaayo kag mga pamaagi aron magtan-aw imong mga audience nga humanon gyud ang imong mga video. Pwede ka mag-insert og mga bloopers, pwede ka mag-insert og mga information nga relevant sa audience nga kinahanglan magpabilin gyud jag tan-aw sa imong mga video. Aron ma-check nimo ang imong mga video ug unsa kataas ang watch time niya, adto sa Google sa YouTube Analytics, tan-awan ng audience retention, makita nimo diha unsa ang behavior sa imong mga audience diha sa imong mga video. Kung taas og watch time ang imong mga video, maunay trigger point sa YouTube nga ma-realize niya nga pwede i-suggest ang imong mga video kay ganahan ang mga audience ani. The more nga ganahan ang mga audience sa imong mga video, the more nga i-suggest na sa YouTube. Ning number 4, kung wala nimo ni gibuhat, bisan pag nag-rank ka diha, nindot ang imong video. Kung maot ang imong thumbnail ug maot ang imong title, wala ra gihapoy mo click sa imong mga video. Tip number 4, create compelling thumbnail and title. Kung nag-rank na ang imong video, syempre kinahanglan mag-stand out gyud na ang imong thumbnail diha ug ang imong title. Pamaagi ana mo click ang imong mga audience. By making compelling titles and thumbnails, ma-hook nimo ang imong mga audience or mga viewers every time nga mag-search sila diha sa YouTube. If kaning upat ka tips imong gi-follow, over time kanang imong mga video masuggested ra gyud na. Dili ka magdali, ayaw pagdali kay ang ubang YouTubers dugay jud kaayo, maabtan gid nag 4 years, 3 years, 5 years, naging uban 6 years ay masuggested ang ilang mga video. So ayaw kaguol, ayaw pagdali, kinahanglan man gud siya og long term nga plano diri sa YouTube. Daghang salamat. Kung wala pa ka kita ani nga video, please check this video kay informative pod ni, and then check this video. Daghang salamat.